Ayaw ha. Ayaw, silhig. Ah, kudulis na papa. Kaya kaya na yun. Nito kayo, minggo ba? Liko ko eh. Ha? Buwatan ni Mima. Awan lagi. Ano ba ka? Napay ka istorya, oy. Okay, sige. Ano na muna mata? Okay, sige. Bapo guys. Ano pa yan? Sayo. Ay, anak kayo. Dong! Sayo ka dyan! Vlog mo! Sige ma, sige. Sana yung saya eh. Ako. Sige, parisi to si pembabay. Ya viene. Ya viva. Maulo man kuno siya. Dili. Ito isunod dunya ba kayo? Oh, YouTube. Ikaw na noro hindi mo. Ikaw na. Ay pa. Unya na pa, nana si Bon. Maulo siya. Sige na ba? Okay mga kabayal, salamat sa inyong pag-subaybay sa mong vlog. Akong amigo, gwapo kayo si Kerwin. Oh. Tahu na gyud? Sayo, basta mo. Sayo pa ka sa buntag, wala na, mukapyot na siya. Sayo. Sayo. Sayo nak sayo. Okay, mga kabayal, salamat.